Ika-15 katuig kadto sa pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato mo'y gobernador sa Judea, og si Herodes mo'y nagmando sa Galilea, og si Anas ug Caifas mo'y mga pangulong pari. Ang mga pulong sa Dios miabot kang Juan sa Awaaw, og gilukop niya ang tibuok kayutaan nga kasikbit sa Jordan, nagwali sa bautismo sa paghinulsulo sa sala. Hinulsuli ang inyong mga sala, ug pabunyag, ug pasayloon kamo sa Dios. Pataga ang tanang bungtod ug bukid. Tulira ang mga nagliko-likong dalan, ug hapsaya ang mga gansal-gansalong dalan. Ug ang katawhan makita ang kaluwasan sa Dios. Unsaya mong buhaton. Usay angay namo Kamong mga itin! Ito na mo. Sultihi kami kung asa kami paingon. Ang adunay, duha. Kasapot. Ihatag ang usa. Ngadto, sawa. Sultihi kami. Ikaw ba ang Kristo? Nagbautismo ako kaninyo sa tubig, apan adunay maabot nga mas labaw pa kay kanako. Dili gani ako ang bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sangdalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Nagkupot siya gnigo, aron lainon ang tahop sa lugas, ug tigumon ang trigo didto sa iyang kamalig. Og mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya nabati ang tingog gikan sa langit nga nagingon, ikaw mo ang pinangga kong anak, nahimuot pagayo ako kanimo. Pagsugod ni Jesus iyang buluhaton, mga katluan ang iyang panuigon. Mibiya siya sa Jordan nga puno sa Espiritu Santo, o gidaa siya sa Espiritu sa kamingawan, diin gitintal siya sa yawa sud sa 40 ka adlaw. Nining panahona, wa siya mukaon. Og ang yawa mingun kaniya. Kung anak ka sa Dios, himo ang pan kining bato. Nasulat, mabuhi ang tao sa panlamang kundili pinagi sa pulong sa Diyos. Unya gipakita kaniya sa yawa so sa kapagpamilok ang tanangging harian sa kalibutan. Ihatag ko kanimo kining tanang gahum ug bahandi. Ditugyan kini kanako ug makahatag ako niini kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo kining tanan kung musimba ka kanako. Nasulat, simbahang Ginoo nga imong Diyos. Ug siya lamang ang alagari. Unya gida siya sa yawa sa Jerusalem ug gibutang sa kinatas-ang bahin sa templo. Kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios nagsugo sa iyang mga anghel sa pagbantay kanimo. Kini nag-ingon usab, sapnayon ka sa ilang mga kamot, arong dili madugmok sa bato bisan gani ang imong mga tiil. Ang kasulatan nag-ingon, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Diyos. Unya miadto siya sa Nazaret, diin siya magdako. Kumusta? Musta? Sama sa naandan, miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga ipapahulay. Ug ipabasa siya sa usa ka bahin sa sinulat ni Propeta Isayas. Ang Espiritu sa Ginoo niya kanako. Iya kong gipili sa pagsangyaw sa maayong balita sa mga kabus. Gipadala ko niya aron pagpagawa sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buto. Pagpagawa sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa oras nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Maayo siya musulti.
Kining kasulatan na tumang karong adlaw, sama sa inyong nadungog. Ang kasulatan na tumang, Apan ang Mesiyas lamang ang makatuman sa maunsa. unsaon na ang pagibaw? Sa walay duha-duha, inyong isulti ka na ako ang panultihon. Tambali ang imong kaugalingon, doktor. Muingon isab kamo. Himuang kini sa kaugalingon lunsod, sama sa imong gibuhat sa Kapernaum. Sultihan ko kamo. Walay propeta nga dawaton sa kaugalingon lunsod. Nagsabot sila nga ihug siya sa pangpang. Apan miagi siya sa tiluwa sa katawhan ug mipahilayo. Ug miadto sa Kapernaum o sa kalungsod sa Galilea. Ang panahon sa Romano makita bisan asa ug ang mga tao naghandom sa Mesiyas aron luwason sila sa kadautan. Ang kalinaw maana kani. Ug kanimo usab. Mahimo ba akong musakay, Simon? Nganong dili? May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron magampo. Ang usa pariseo, kobrador sa buwis ang usa. Ang pariseo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog limbungan himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buwis. Nagpuasa ako. Naghatag kog ikapo sa tanang ko abot. Apan ang kobrador sa buwis nagtindog sa layo ug dili gani mohangad sa langit. Nagpamukpok sa iyang dugan ug nag-ingon, Diyos, maluoy ka kanako nga makasasa. Sultihan ko kamo nga ang kobrador ug dili ang pariseo ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli. Kaya magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Biraha ang sakayan ngadto sa laod. Itaktak ang inyong pukot aron makakuha ka mong isda. Magtutudlo. Ibuok gabi kaming naghago. Ug way nakuha. Apan ikaw nagsugo. Itaktak ko kini. Santiago, Juan! Santiago, Juan! Dali! Tawagin kami nini! Pagdali! Nini, mahimo! Palayo ka na ako, Ginoo. Usa ako ka makasasala. Ayaw ka bala ka. Sukad karong managat ka nagtao. Duol ka nako ug pamati sa akong mga pulong aron makabatong kamog kinabuhi. Pangita ang Ginoo samtang siya hikaplagan pa. Tawag ka niya samtang siya duol pa. Ani anas siya! Ani anas siya! Tanawa! Jesus! Jesus! Luwa sa intaw ng akong anak. Dusi pa lang siya og himatyo na. Palihog uban ka nako. Ayro, di kasuko ko. Ayaw ka hadlok. Salig lang og siya mamaayo. Ayaw paghilak. Dili siya patay, apan natulog lamang. Inday, bangon. Patagi siya'y pagkaon. Pinahan ko kamo. Ayaw kini isugilon sa uban. Human ini, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga si Mateo Levi nga naglingkod sa iyang pwesto. Sunod na ko. Og mitunga si Jesus sa bungtod aron magampo. Og nagampo siya sa Dios sa tibuok gabi. Og pagkaadlaw na, gipili niya ang 12 kanila nga ginganlan niya apostolis. Si Simon nga ginganlan usab niya og Pedro, og si Andres yang igsuon, si Santiago og Juan, si Felipe og si Bartolome og si Mateo, og si Tomas, si Santiago anak ni Alfeo, og si Simon ang gitawag nga Patriota, og si Judas nga anak ni Santiago, og si Judas Iscariote ang mabudhiyon. Bulahan kamo mga kabos, kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamo mga gigutom kay kamo pagabuskon. Bulahan kamo nga naghila kay kamo malipera unya. Bulahan ko ng tao magdumot, magsalikway ug magbugal-bugal kaninyo, ug mag-ingon nga kamo daotan tungod sa anak sa tao.
Paglipay kon kini may tabo kaninyo, tungod kay dakong ganti ang gitagana alang kaninyo sa langit. Kaya ang ilang mga kaliwat naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Be, 20. Unsay ba na ka na? Alaot ka mo nga mga dato karon, hayahay ng inyong kinabuhi. Dili siya gustong madato, buang tingali siya. Alaot ka mo nga nangatawa karon, kay kamo magbangutan ug maghilak. Alaot ka mo kung magdahig kaninyo ang tanang tao, kay mauusab ang gibuhat sa ilang kaliwat ngadto sa mga mini nga propeta. Apan sultihan ko kamo, higugma ang inyong kaaway. Buhata ang maayo ngadto sa nagdumot kaninyo. Panalangini ang nanghimaraot kaninyo. Pagampo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas. Kung adunay mo ilog sa inyong kamis sa dentro, ihatag usab ang inyong kamising. Hatagin ninyong tanan nga mangayo. Ug kung may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinigbawiya. Buhata sa uban, ang gusto ninyong buhatong kaninyo. Kung mauray higugmao ninyo ang nahigugma kaninyo, nganong nagpaabot pa kamog panalangin? Bisan gani ang mga makasasala na higugma man kanila. O kung mauray buhatan ninyo'g maayo kadtong maayo kaninyo, nganong nagpaabot pa kamog panalangin? Bisan ang makasasala nagbuhat ni Ana. Nganong may ikapan sa kaniya? Nganong nakigsulti siya kaniya. Dili, higugma ang inyong mga kaaway. Ug buhati silag maayo, pahuwam nga wa magpaabot og bayad. Ug makadawat kag dakunggan. Ug kamo mahimong mga anak sa labing halandong Dios, kay siya maayo sa mga dili mapasalamaton og dautan. Pag maluluyon, ingon sa inyong amahan nga maluluyon. Luwasa kami, Jesus! Ayaw paghukom og dili kamo hukman. Ayaw sila pakasada og dili kamo pakasadon. Pagpasaylo og pasayloon usab kamo. Kining maong parisiyo midapit kang Hesus sa pagpangaon. Og si Hesus miadto siyang balay ug nakigsaw kaniya. Nag-unsa na sa dinhi? Ambot? Unsay iyang gibuhat? Kung kini tawanan tinuod nga propeta, makailaon ta siya kung kinsa kini mabayhan ng hikap kaniya. Makailaon ta siya kung unsa kadautan kinabuhi nini. Nakaila ko ni ining babayhana, Simon. Aduna ko'y isulti kanimo. May duha ka tawo nga nakautang sa tigpahula mo kwarta. Ang usa nakautang og 500, ang usa 50. Silang duha dili makabayad, pusa, iya na lamang ipapas ang utang. Kinsa man ang labaw nga nahigugma kaniya. Sa akong unahuna, katong nakautang og dako. Husto ka. Nakita mo kining babae. Mianhi ako sa inyo. Wa mo ako hatagig tubig alang sa akong mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang luha o gipahiran sa iyang buhok. Pag-anhin ako, wa mo ako hagki. Apan sige siya hawak sa akong tiil sa akong pag-abot. Wa ni mo hisuig lana ang akong ulo. Apan iyang giagwahan ang akong mga tiil. Sultihan ko ikaw. Ang dakong gugma nga iyang gipakita ng matuod nga gipasaylo ang daghan niyang sala. Apan ang gipasaylo sa jutayng sala nagpakita og jutayng gugma. Gipasaylo ng imong mga sala. Luwas ka na, lakaw nga malinawon. Ako. Apan si Herodes ang Romanong gipili nga magmando sa Galilea, may pabilanggo kang Juan Bautista tungod kay gibadlong siya niini nga nakigpuyo-puyo sa sawa siyang igsuon. Nan? Pag-abot na mo sa gangaan sa nain, miguwa ang naglubong sa minatay. Ang minatay bugtong anak sa byuda. Pagkakita ni Jesus kaniya, naluoy siya. Gihikap niya ang lungon ug miingon, "Dong, bangon." Unya milingkod ang minatay ug gihatag siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Pangutana, ikaw bang giingon ni Juan nga moanhi? O magpaabot pa ba kami glain? Magtutudlo. Magtutudlo? Gisugo kami ni Juan aron mangutana. Kung ikaw ba ang giingon nga muanhi o magpaabot pa kami glain. Pauli og suginli si Juan sa inyo nakita og nadungog. Ang buta nakakita, ang bakol nakalakaw. Bulahan katong wala magduha-duha ka na. Ayaw, kugus ako. Dinis ako nga baga. Makita mo na ba? Nakita ko na si Jesus. Ang mag-uuma nagpugas og binhi, ug samtang nagsabod siyang ubang binhi nahulog sa dalan og gitunog-tunuban. Ug ang mga langgam gituka kini. Ug ang uban nahulog sa batuon nga yuta. Ug sa pagturok ni ini nalaya tungod kay wa nay kaumog ang yuta. Ang uban nahulog sa sampinit. Ang mga sampinit mitubo uban sa binhi ug mituok kanila. Ang uban nahulog sa maayong yuta.
Og mitubo kini og namunga. Usa ka gatos kauhay matagusa. Magtutudlo, nga nang ipaagi man nimo sa sambingay kung daghang tao. Ang pagsabot sa mga tinago sa gingharian sa Dios gihatag na kaninyo. Apan sa uban ipaagi kinig sambingay aron mutan-aw sila apan dili makakita ug mamati apan dili makasabot. Kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi maong pulong sa Dios. Ang binhi nga nahulog sa agianan mao ang mga nakadungog. Apan miabot ang yawa og misakmit sa mensahe sa ilang kasing-kasing aron dili sila mutuo og dili maluwas. Ang binhi nga nahulog sa batuong yuta mao kadtong nakadungog sa mensahe malipayon nga midawat. Apan wala kini mogamot. Mituo lamang sila sa makadiyot og pag-abot sa panahon sa pagsuway namiya sila. Ang mga binhi nga nahulog sa sampinit mao kadtong mga nakabati. Apan ang mga kabalaka og mga bahandi og kahilayan sa kinabuhi mituo kanila. Ug wa gyud mahinog ang bunga. Ug ang mga nahulog sa maayong yuta mao kadtong nakadungog sa mensahe ug midawat ug mituman niini. Ug sila magpadayon hangtod nga mamunga. Walay magdagkot og suga og taguan sa gantangan o sa ilaw sa katre. Iya hinuong ibutang sa tuntunganan aron ang mosulod sa balay makakita sa kahayag. Kay ang tanan nga gitaguan mabutyag ug ang tanan nga gililong madayag. Usa ka adlaw ni Ana, misakay si Jesus sa sakayan, uban siya mga disipulo, mingon siya kanila, manabog kita sa lanaw. Magtutudlo! Magtutudlo! Jesus! Mamatay kitang tanan! Kusog kayang maod! Malulod kita! Luwasa kami! Magtutudlo! Maluwas na kita! Hay ng inyong pagsalig. Mipadayon sila sa paglawig ngadto sa Gadara didto sa tabok sa lanaw sa Galilea. Jesus, anak sa labing halangdong Diyos. Unsa may tuyo ba kanako? Utang buot, ayaw akong siluti. Unsay imongan. Panon, Ginoo, utang buot, ayaw. Kami pambaka sa bungaw. Pasudla kami. Sa panon, sa baboy. Hoy! Balik ka rin! Hunong! Hunong! Maawa din eh! Ikaw, Mantikero! Biyahe kami! Maawa ni lugar ah! Biyahe kami! Magtutudlo. Paadtua mga tao sa mga kasikbit nga mga balangay ug kaumahan aron mangitag pagkaon ug abutanan. Hilit kining napita. Kamu maghatag kanilang pagkaon. Apan 5 lang kapan ug 2 ka isda ang ania. Bulahan ka o Ginoo among Diyos, hari sa kalibutan, nga mao'y nagdalagpan gikan sa yuta. Hindi ka milagro. Katinguhan. Ug kamo hatagan.
Pangita ug kamo makakaplag. Pagtuktok o gablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanang mangayo hatagan. Og siya nga mangita makakaplag ug ang pultahan ablihan alang sa magtuktok. May usab ba kaninyong mga amahan nga mohatag siyang anak ug bitin kung siya mangayog isda? O kung tanga kung siya mangayog itlog? Bisan sa inyong kadautan, mohatag kamog maayong butang sa inyong mga anak. Nan, ang amahan nga tuwa sa langit, labaw pang mohatag sa balaang espiritu ngadto sa mangayo kaniya. Sultihan ko kamo. Ayaw kamo kabalaka sa inyong kanon aron mabuhi kamo o sa inyong ibisti. Kay mas bililhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa bisti. Tanawa mga uwak, wala sila magpugas ni mag-ani. Wala sila tigumanan o kamalig. Apan ang Diyos nagpakaon kanila. Labaw pa kamong bililhon kaysa mga langgam. Kinsa ba pinaagi sa kabalaka, makadugang sa gitas o sa inyong kinabuhi? Kung dili kamo makahimo sa gamayng butang, nganong mabalaka kamo sa uban? Tanawa mga buwak, yun sa pagtubo. Wa magbudlay o maghabol. Apan si Solomon nga dato kaayo way saput nga sama katahom ni ini mga buwak. Kung ang Diyos nga nagbisti sa mga balili karon ug ugma isugnod sa hudno, kamo pa kaha ang dili niya bistihan. Pagkadyutay sa inyong pagsalig, Padaka nga mong pagsalig. kung ang inyong pagtuo ingong kadako sa liso sa mustasa, makaingon ka sa punuan sa sikomoro, maluka ka og balhin ngadto sa dagat ug kinimutumang kanimo. Ang tentasyon nga makasala, moabot gayon. Apan alaot siya nga mao'y hinungdan ni ining mga butang. Maayo pa kaniya nga higtan ang liog sa usa ka dakong bato ug itambog siya ngadto sa dagat, kaysa makaangin ni ining mga gagmayng bata sa pagpakasala. Unsa man ang gingharian sa Dios, ingon ni ini. Ang usa ka tawo nagpugas og usa ka liso sa mustasa sa iyang uma. Miturok kini og nahimong kahoy ug nagsag mga langgam sa mga sanga ni ini. Wa ko makasabot sa iyang gipanulti. Nganong nakigsalo man kamo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Ang mga way sakit, wa magkinahanglan og doktor kundili ang masakiton. Wa ako moanhi alang sa mga matarong nga maghinulsol kundili sa makasasala. Ayaw kahadlok gamayng panon, kay nahimutang inyong amahan sa paghatag sa gingharian. Ibaligya ang inyong katigayunan ug ihatag ang halin sa mga kabos. Pagsangkap kamog puntil nga dili madunot, ug tiguma ang inyong bahandi sa langit, diin dili kini makuhaan. Tungod kay way kawatan nga makahilabot, ug way anay nga makakutkot. Kay kung hain ang bahandi, atua usab ang inyong kasing-kasing. Babae, naayo ka na sa imong sakit. Tanawa, naayo na siya. Milagro kini. Naayo na siya. Tanawa ninyo. Daikon, ang Ginoo. 18 ka tuig, ang Diyos magauban kanimo. May unom ka adlaw nga kita makatrabaho. Anhi ka mo ni ana mga adlaw aron mamaayo. Apan dili sa adlawng igpapahulay. Tigpakaaron ingnon. Kamong tanan mo badbad sa inyong baka o kun asno ug dadaw na aron paimnon sa adlaw igpapahulay. Karon na niya ang kaliwat ni Abraham nga gipaantos ni Satanas sulod sa 18 ka tuig. Dili ba siya mahimong ayuhon sa adlaw igpapahulay? Mas masayong pangmahanaw ang langit ug ang yuta kaysa wagtangon ng labing gamay nga bahin sa balaod. Kay sultihan ko kamo. Daghang mga propeta ug hari nga but mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita. Ug but mamati apan wala makabati. Unsay among buhaton? Unsa may giingon sa kasulatan? Giunsa nimo kini pagsabot? Igugma ang Ginoo nga imong Dios sa bugos mong kasing-kasing, sa bugos mong kalag, sa tibuok mong kusog, sa tibuok mong una-una. Igugma ang imong silingan ingon sa imong kagalingon. Gusto ka, buhata ka na ug mabuhi ka. Kinsay akong silingan? Dili ang mga sundalo. Si Cesar di ay. Adunay usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho. O gibanhigan sa mga tulisan. Gihubuan, gibunog, gibiyaan nga himatyon. Og nahitabo nga may pari nga miagi ni atong dalana. Pagkakita niya sa tao, milabay lamang siya agi sa pikas taplin. Nahiagi usab ang usa ka lebita. Iduulog mi tan-aw sa tao. Unya misaylo lamang agi sa pikas taplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni atong dalana.
Nahiagi sa gitulisan ug sa pagkakita niya sa tao, naluoy siya. Miduol siya og gibubuan niya glana ug bino ang mga samad ug gibugkusan. Unya gipasakay niya kini sa iyang hayop ug gihatod sa usa ka abutanan ug didto iyang giatiman. Pagkaugma mihatag siya 2 ka denaryo sa tig-atiman sa abutanan ug nagtugon nga galmo ng tao. Inigbalik ko dinhi bayrang ko ikaw. Kinsa na ining tulo ang may pakita nga isig katao sa gitulisan. Atong naluoy ka niya. Buhat ang iyang gibuhat. Pasagdi nga moduol ka nako, mga bata. Ayaw sila pugi. Kay ilang gingharian sa Diyos. Busa, timani kini. Bisan kinsa nga dili mudawat sa paghari sa Diyos sama sa usa ka bata. Dili makasulod ni ini. Bisan kinsang mudawat ni ini sa akong ngaan, mudawat nako. Og bisan kinsang mudawat nako, mudawat sa nagsugo ka nako. Kay kung kinsang labing gamay, maoy labing dako. Unsay day tabo nga ano man kini unsa? Si Jesus nga taga Nazaret, milabay siya. Jesus! Jesus! Kaliwat ni David! Maluoy ka na ako! Unsay gusto mong buhaton ko alang kanimo? Gusto kong makakita. Makakita ka. Ang imong pagtuo nag-ayo kanimo. Makakita na ako. Makakita na ako. Makakita na ako. Propeta gyud kini tawhana. Akong Ginoo agaganon, luwasa ako. Ginoo! Luwasa kami! Luwasa kami! Daigo ng Ginoo! Itudlo ka na mo ang matuod nga dalan, Ginoo. Mao ka ng gobernador sa buhis. Kanaog sa kiyo. Kay adto ko abot sa imong balay karon. Bay nako, kinsay maabot sa iyang bay? Ngano nakaila si Sakeyo kang Jesus? Paminaw. Ihatag ko ang katunga sa akong butang sa mga kabos. Ug kung ako nakalimbong kanila, bayaran ko sila 4 kapilo. Dili katuuan. Usa ka gobernador sa buhis, iuli ang bayan. Imposible.
Ang kaluwasan may abot ni ining balaya karon. Kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Kaya ang anak sa tao may anhi aron pagpangita og pagluwas sa nawa. Paminaw. Magpaingon kita sa Jerusalem. Diin matuman ang gisulat sa mga propeta may tungod sa anak sa tao. Itugyan siya ngadto sa mga hentil. Bugal-bugalan siya, pakauwawan, ug siya pagaludan. Ilang latuson og patyon. Ug sa ikatulo ka adlaw, banhaon. Og mipadayon si Jesus ngadto sa Jerusalem. Magtutudlo, pahinuma ang imong mga tinunan. Sultihan ko kamo nga kung maghilom sila. Magsugod ang mga bato sa pagsinggit. Kalinaw! Dukog! Talansik! Kung nasayod ka, kung unsa ang kinahanglan karong adlaw alang sa kalinaw apan dili ka makakita ni ini. Muabot ang adlaw nga likusan ka sa imong kaaway ug alirungan ka ug atakihon nila sa tanang dapit ug sa hingpit ila kang kunubon. Ikaw ug ang imong mga anak. Wa sila ibilin nga bato sa nahimutangan ni ini tungod kay wa nimo ila ang pag-anhi sa Dios. Lima, enam, pito, walo, siyam, ako. 23, 24, 25. Naisulat, ang akong balay tawgon nga balay ang puanan o gihimo ninyong taguanan sa mga kawatan. Nagpaingon siya sa akong mga hayop! Okay siya! Okay! Tawag ang gwardiya! Tawag ang gwardiya! Nasayod ako nga daghan na ang miila kaniya nga hari. Hari? Hari sa makililimos ug mga kawatan, daghan ingon ni anak ni adto mo abot mo ingon nga mauni sila mulakaw gikalimtan na. Ayaw pagpakabuta. Daghan nga minaw kaniya. Ang mga tao miday kaniya. O giingon nga si hari. Pahimangnuan ko ikaw. Kung kining tawhana magsamok jud dinhi,
Ikaw ang manubag. Tingalig husto siya. Atubangon na to ang taga Galilea. Samtang ang mga kadagkuan sa pari ug ang mga parisiyo nagplano bato kaniya. Nag-anam og kadaghan ang mga Hudiyo nga misunod kaniya. Ug mauusab ang mga oposisyon nga iyang gihukman. Kamay kaayo. Maura ba ka na? Sultihan ko kamo. Nga kinimbyuda labaw gikatag kay sa uban. Kaya ang uban naghalad man sa ilang gasa nga sobra na sa ilang bahandi. Apan siya, bisan pa sa iyang kakabos, mihatag siya sa tanan nga iyang gikabuhian. Sultihi kami. Unsay mo katungod sa pagsulti diri? Kinsa naghatag kanimo katungod? Karon mangutana ako kaninyo. Tugani ako, ang katungod ba ni Juan sa pagbunyag gikan sa Dios o sa tao? Unsay atong isulti? Kung maingon kita nga gikan sa Dios, maingon siya ngano man. Ngawa ka mo tuo kang Juan. Kung muingon kita nga gikan sa tao, batuon kita sa mga tao. Hugot ang ilang pagtuo nga si Juan Propeta. Wa kami masayod kung diin kinigikan. Dili ko usab kamutuganan sa katungod sa akong pagbuhat ni ining mga butanga. May usa ka tawo nga nagtanom og paras. Gipasawpan niya kini. Unya milangyaw siya sa dugayng panahon. Pagpamupo na sa mga ubas, nagsugo siya og usa ka ulipon aron pagkuha sa iyang bahin sa abot. Apan gibunalan nila ang ulipon og ipapauli nga way dala. Busa nagsugo siya og laing ulipon. Apan gibunalan usab siya sa mga saop og gipakauwawan og gipalakaw nga way dala. Unya nagsugo siya og ikatulong ulipon. Apan gisamaran sa mga saop o gilabog sa gawas. Unya miingon ang tag-iya sa paras. Unsa kaya akong buhaton? Ipadako ang pinangga kong anak. Siguro nga mutahod sila kaniya. Apan pagkakita sa mga saop kaniya, nag-ingnanay sila. Kini ang anak sa tag-iya. Patyunta siya aron maatom parasan. Istoryahe pa kami. O gilabog siya sa gawas. O gipatay. Nanunsay buhaton ngadto sa mga saop sa tag-iya. Iyang patyon kadto mga tawhana og pasaupan ng parasan og lain. Unsay buti pasabot niining kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa magtutukod tungod kay way kapuslanan, nahimo hinuong labing importante sa tanan. Ang tanan nga mahulog ni adtong batuha madugmok. Og si bisan kinsa nga mahulgan niini, siguro gyud nga mapulpog. Pagtutodlo, nasayod kami nga husto ang imong gisulti o gitudlo. Nasayod kami nga wa kay gipinigan, apan ikaw nagtudlo sa matuod bahin sa kabubuton sa Dios alang sa tao. Sultihi kami, supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador o dili? Pagbantay Ginoo, iya ka lang gilipat. Pakita kong sensilyo. Kang kinsang naong og nga nang nakulit. Cesar! Nan ihatag nga to kang Cesar, ang iya ni Cesar. Og sa Diyos, ang iya sa Diyos. Kung sa imong tubagyana. Karon taliabot na ang adlaw sa pangilin sa paan nga way patubo nga gitawag og pangilin sa pagsaylo. O gisugo ni Jesus si Pedro ug Juan aron sa paghikay sa ilang panihapon sa pangilin sa pagsaylo.
Nagtingo ako nga makakaon sa pangilin sa pagsaylo ubang kaninyo sa dili pa akong mag-antos. Sultihan ko kamo. Dili na ako mukaon ni ini hangtod nga himuong kini sa kingharian sa Diyos. Bulahang ka o Ginoo among Diyos, hari sa kalibutan, nga nagdala ni ining bino. Dawata kini og bahinan ninyo. Sultihan ko kamo, di na ako moinom og bino hangtod nga moabot ang gingharian sa Diyos. Bulahang ka o Ginoo among Diyos, hari sa kalibutan. Nagdaagpahan gikan sa yuta. Kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhata kini agig paghandom kanako. Kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa akong duko nga giula alang kaninyo. Apan, ang nagbudhi kanako aniya din himitambong sa lamisa. Kay mamatay ang anak sa tao sumala sa pagbuot sa Diyos, apan alaot ang nagbudhi kaniya. Imposible. Dili ka na mahitabo. Dili yun. Kinsa man ang mabudhion, Ginoo. Ang labing dako kaninyo may sama sa kinamanghuran. Ug ang Pangulo sama gyud sa sulgoon. Kay kinsa man ang labaw, ang gisilbihan ba sa pagkaon o ang nagsilbi? Ang gisilbihan kayo. Apan ako aniya nagsilbi kaninyo. Miunong kamo kanako sa tanang mga pagsulay. Ingon nga ang akong ama naghatag kanako og katungod nga maghari. Himuong kusab kaninyo ang samang kasabutan. Mangaong kamo. Og manginom sa akong lamisa. Didto sa akong gingharian. Og manlingkod kamo sa trono aron paghukom sa 12 ka banay sa Israel. Sa ato pa, way mabudhion. Simon, Simon, pagbantay. Si Satanas gitugutan sa pagsuway kaninyo. Aron lainon ang maayo sa dautan ingon sa mag-uumang nga lainon ng trigo sa uhot. Apan nag-ampo ako, Simon, aron maligo ng imong pagtuo. Og kung mahibalik na ikaw kanako, ligunon mong imong mga igsuon. Ginoo, andam ako sa pag-unong kanimo sa prisuhan. Ug sa kamatayon. Sultihan ko ikaw, Pedro. Dili mo tuktugao kang manok ni ining adlaw sa dili pa ko ilimod sa makatulo. Sa gipadala ko kamo nga way puyo ni Sandalias, may nakulang ba kaninyo? Wa gyud. Apan karon ang adunay puyo kinahanglan magdala ni ini. Kadtong way hinagiban, ibaligya ang iyang kupo ug palitog hinagiban. Kay sultihan ko kamo, ang kasulatan nag-ingon, o gitipon siya uban sa mga kriminal, o ang nahisulat bahin kanako matuman na. Tanawa, ani ay duha ka kutsilyo, Ginoo. Igo na ka na. Ang mga kadagkuan ug magtutudlo sa balaod naningkamot unsaon nila pagpatay si Jesus. Unya misulod si Satanas kang Judas nga Iscariote, nga usa sa 12 ka disipulo.
Pag-ampo aron dili ka mo madaog sa panulay. Amahan, kung buot ka, kuha kining kupag ikang kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kung dili ang imo mo'y matuman. Mitungha ang usa ka anghel gikan sa langit ug milig-on kaniya. Ug ang iyang singot nangahulog sa yuta ingon sa dagkong tulo sa dugo. Nganong nangatulog ka mo? Bangon. Ug pag-ampo aron dili ka mo madaog sa panulay. Judas. Pinaagi ba sa budian mo ang anak sa tao? Ginoo, amo na ba silang tigpason? Sige na, dakpa siya. Gusto na. Katingalahan. Tulisan ba ako nga kinahanglan nga magdapa ka mo og espada og puspos? Uban ako kaninyo sa templo matag adlaw ug wa ko ninyo dakpa. Apan inyo na kining takna. Ug sa gahom sa kangit-ngit. Dakpa siya. Guardiyahe pagayo. Luwas ang imong kagalingon! Hari ka man ka! Sige! Sulti kami! Kung sa'y may tamo! Hari ka man! Kining tawhana usab, uban ni Jesus. Wa man gani ko makaila kaniya. Nakita ko sila nga nagkuyog. Ang imong ubos nga ulipon. Kung sa'y bation, kumatahod ka sa katao. Usa ka usab kanila. Apan dili.
Way dua-dua nga kining tawhana, kauban ni Jesus. Kay siya taga Galilea. Pahawa diha. Ampot kun unsa inyo gipanulti? Ginoo, muhagyo kami. Buhata ang ingon. Sumala sa gidakon sa imong gahong. Ikaw, kami pasaylo sa among mga amahan sa dihang mibatok sila sa imong mga pulong. Ikaw, nga nasuko kanila, apanwa mo sila ipatay. Tungod sa imong gugma kanila, ug tungod sa imong saan, ug pagkamatinud-anon, gipasaylo mo sila. Kinsay nagbunal kanimo, tag-ana. Tag-ana, kung kinsay sunod nga magbunal kanimo. Gusto na. Gusto na lagi. Dad-a siya sa labawang hukmanan. Nakaw! Sulti, ikaw ba ang Mesiyas? Konsultihan ko kamo. Dili ka mamutuo. Ug kung mangutana ako, dili ka mamutubag. Apan sukad karon ang anak sa tao maglingkod sa tuo sa labawang gamhanang Diyos. Nan, ikaw ba? Ang anak sa Diyos. Giingon ninyo nga ako. Kinsay naghatag kaniya katungod sa pagsulti ni Ana. Wa ka na to. Siya kuno, Mesiyas. Ang tinud. Nakadungog na kita sa iyang gisulti. Dadlo na to siya kang Pilato. Ato, Pilato. Sige, dada siya. Kamo siya. Lakaw na. Lihok. O gida siya sa tubangan ni Poncio Pilato ang 12 Romanhong tagdumala kamoy manubag sa linibu ka taong gilansang sa krus. Ug unsay inyong tuyo ning orasa sa kabuntagon. Nasakpan na ba siya nga nagpasalag sa atong mga tao? Nagsamok siya sa merkado sa templo. Unsa may isilot kaniya? Hokmi siya! Wa ko'y nakitang hinungdan aron silutan kining tawhana. Isakpan na mo siya. Nag-awhag kanila sa dili pagbayad og buhis kadto sa emperador. Miangkon nga siya mao ang Mesiyas, ang hari. Hari? Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Giingon mo. Nagsugod siya sa Galilea o karon aniya na dinhi. Sa Galilea? Siya ba taga Galilea? Kung mao ka na, si Herodes ang bahala kaniya. Aniya pa siya karon sa Jerusalem, dili ba? Dada siya kang Herodes.
Unsa to'y imong giingon nga kinsa ka? O kinsa imong giingon nga imong disipulo? Daghan ang nag-ingon nga makabuhat kag milagro. Pakit ako noko. Ginoo ko. Gihiluan niya ang tanang tao. Gitawag niya ang kaugalingon ang hari. Kining tawhana? Hari? Halangdon. Bunuga siya. Dadaan siya balik ang Pilato. Iyakin ang teritoryo. Way sa kining tawhana aron patyon. Busa, ipalatos ko lang siya. Ug buhian. Katungod mo gayud nga buhian ang usa ka tawo karong pagsaulog. Buhi si Barabas. O ipuli kining tawhana. Ihatag ka na mo si Barabas. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Ikaw, muna na siya. Unsa ba imong gipaabot, Pilato? Siya si Jesus! Pasag ni siya! Siya ba ang Mesiyas? Wa siya isa! Maruga siya. Ikaw, unsa imangan? Si Simon nga taga Sirene. Lakaw ka rin. Putlang higot! Alsaha ka na. Dali, lihok!
Naghinag kami alang kanimo, Ginoo. Imna kini, inom, Ginoo. Mga babae sa Jerusalem, ayoko ninyo hilaki. Hilaki ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Kay kung kining mga butak, gibuhat sa lunhaw pa ang mga kahoy. Unsay may tabo kong kinihilian na. Tabangan ka sa Diyos. Mag-ampo kami alang kanimo. Liho! Dali! Dali! Lakaw! Lakaw! Dali! Ikaw! Lakaw! Kana! Sige pa! Liho! Kana! Liho! Kana! Lakaw na! Lakaw na! Buhat na tayo! Ipataas! Ikaw, ibutang ang kahoy. Tangtang ang pisi. Amahan pa sa iluwa sila. Kiwa sila may pao sa ilang gibuhat. Giluwas niya ang uban. Ipaluwas niya ang iyang kaugalingon. Sige! Luwasang imong kaugalingon kung ikaw gyud ang Mesiyas! Sige! Kanaog sa krus! Ipakita ka namo ang imong milagro! Dili kini ordinaryo nga biste. Sugot lang
Lambi. Ayaw pag-isiya. Ang maayo pa, mag-grip pa kita ninyo. Swerte ka din ninyo. Ikaw nga tanaw. Kung saan magkakanin mo, ha? Luwasa ang imong kaugalingon kung ikaw ang hari sa mga Hudyo. Hindi ba? Ikaw ang Mesiyas. Luwasa ang imong kaugalingon o kami. Wa ka ba mahadlok sa Dios? Gisilutan siya sama sa gisilot. Kanato. Napanwa siya isa. Inumdumi ako, Jesus. Kung ikaw maghari na. Isaad ko. Karon, adto ka sa paraiso. Uban ka na ako. Udtong tutok na og mitabon ang kangitngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3. Napika sa tunga ang tabil nga nagbitay sa templo. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Himaya sa Dios. Tinuod gayud nga siya. Matarong nga tao. Si Jose nga taga Arimatea usa ka maayong sakop sa labang hukmanan nga wa muuyon sa ilang gibuhat nga paghukom, nangayo og permiso kang Poncio Pilato aron ipahiluna ang lawas ni Jesus sa lubnganan sa dili pa magsugod ang adlawng igpapahulay.
Pasaylua kami. Kisunod lang namo ang lawas sa among Ginoo. Padayon ka mo. Apan, hapit na ang adlawng igpapahulay. Sayo kaayo pagkadomingo sa buntag, miabot sa lubnganan ang mga babae dala ang mga pahumot nga ilang giandam. Nganong gipangita man ninyo ang buhi diha sa mga patay? Wa na siya dinhi, nabanhaw siya. Hinumdumi ang iyang gisulti kaninyo sa didto pa siya sa Galilea. Ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga makasasala, ug ilansang sa krus, ug unya banhaon sa ikatulong adlaw. Paminaw! Giligid ang bato! Misunod kami! Ug ang lawas sa atong Ginoo! Nawa! Unsa? Nawa ang lawas sa atong Ginoo? Mitungha ang duha ka lalaki. Mga anghel suwaw. Sama sa adlaw. Ug giingnan kami. Nganong nangita man kamo sa buhi. Sa mga minatay. Tinuod kini. Tuhui kami. Tuhui kami. Nakita namo sila. Tanawa ninyo. Wanay sulod ang lubnganan. Nawa ang atong Ginoo. Pedro, tuhui kami. Tinuod nga nabanhaw ang Ginoo. Nakakita si Simon kaniya. Wa kami makaila kaniya. Dito sa dalan. Apan sa pagpikas niya sa pan, nakaila kami kaniya. Sa Imaos? Nganong mo adto man siya? Ang kalinaw mana ka ninyo. Nganong nabalaka ka mo? Nganong nagduha-duha man ka mo? Tanawang akong makamot og mga tiil. Ako gyud kini. Hikapa akong makita ninyo. Kaya ang espiritu way unod ug bukog sama sa nakita ninyo kanako. Kinibutanga ang gisulti ko kaninyo samtang uban pa ko kaninyo. Ang tanang naisulat bahin kanako sa balaod ni Moises ug sa sinulat sa mga propeta ug sa salmo kinahanglan nga matuman. Kining naisulat. Ang Mesiyas kinahanglan nga magantos ug sa katuong adlaw banhaw. Ug sa iyang ngalan, ang mensahe sa paghinulsol ug pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang nasod sugod sa Jerusalem. Kamusak siniini mga butang. Ug ako mismo ang magdalangan hisagisaad sa akong amahan kaninyo. Apan magpaabot kamo sa syudad, hangtod nga mukunsad kaninyo ang kahumgikan sa kaitasan. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Gihatag ka na ako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panlakaw ka mga sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan.
ug himua sila nga akong tinunan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug hinumdumi. Ako mag-uban kaninyo sa kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen.